buot ning makigambitay. Bahin sa linangkob nga hisgutanan, magkinabuhi sa kinabuhing magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Na sayod ko nga Working Saints Conference kini. Bisan kinsa man ta o unsa may atong gibuhat, nanganarbaho bata o nangalagad bata nga full-time. Sa kabutang ang common nato ni ata dinhi magkinabuhi sa kinabuhi nga magtuman sa tuyo sa Dios. O mabuhat nato kini isip working saint. Ug nagtuo ko ning sumpay-sumpay nga mga mensahe. Dunay tinuod nga tabang o pipila ka tinuod nga praktikal nga mga punto. Unsaon nato kini pagbuhat sa atong pagkinabuhi o sa atong pagbatasan. Sa pag-ingon nako og pagkinabuhi nato, gipasabot nako kini ang tibuok natong pagkabuhi, ang atong pagkaanaa alang man sa walay katapusang tuyo sa Dios. Ang tanan bahin kanato ang atong pagka niya dinhi o ang tanang may kalabutan kanato ang kinabuhi sa kaminyoon, pamilyahanong kinabuhi, atong trabaho, panalapi, atong kahimsog, ang atong pag-alagad, ang atong iglesyanong kinabuhi, tanan. Ang tibuok natong pagkabuhi alang man sa walay katapusang tuyo sa Dios. Ug unya sa praktikal nga pagkasulti, matabangan ta ning sumpay-sumpay nga mga mensahe. Unsaon nato paggamit sa atong panahon adlaw-adlaw aron sa pagbuhat niining pagkinabuhia sa tinuod gyud nga paagi. Tungod kay unsaon nato paggamit sa atong panahon mao po ni paagi sa pag-google sa atong kinabuhi. Ang basahon nga nagpadayag sa walay katapusang tuyo sa Dios kanato labaw sa ubang basahon kining basahon sa Episo. Busa ato gyud tanawon ang Episo aron ta makasabot unsa kining pagkinabuhi alang sa iyang tuyo. Sa Episo 1:9 nag-ingon nga nagpahibalo kanato sa misteryo sa iyang kabubuton, sumala sa iyang gikahimutan nga gibutan niya diha sa iyang kaugalingon. Ganahan kay ko niini tungod kay nagdugtong man kini sa tuyo sa Dios sa gikahimutan niya. Doon na may gikahimutan ang Dios diha sa iyang kaugalingon. Ang nakapahimuot sa Dios lahi kini sa relihiyoso natong hunahuna o sa atong natural nga hunahuna. Ang makapahimuot sa Dios mao kining butang nga makapahimulos niya, makapalipay kaniya. Parehas na po ng butangan nato sa atong pagkatao o sa atong tawhanong kinabuhi. Panasayod ba mo nga doon na po ingon ni ana ang Dios. Doon na siya gusto nga mo tagbaw sa iyang gipangandoy sa sulod nga makapalipay kaniya. Doon na ingon ni ana nga pangandoy sa sulod sa Dios. Busa aron tuman kana nga panginahanglan o pangandoy sa sulod niya. Doon na siya ay plano, doon na siya ay tuyo o pamatigayon nga mo resulta sa katumanan ni anang gikahimutan niya. O unsa may iyang gusto. Matod pa sa Episo 1, gusto siya og daghang mga anak nga mahimong hiniusang pagpadayag niya dinhi sa universo hangtod sa eternidad. Mao kanay gusto niya. Gusto siya og hiniusang pagpadayag sa iyang kaugalingon sama sa tawhanong pamilya
Ang mga ginikanan gusto mang dunay mga anak. Ingon nga pagpadayag sa ilang kaugalingon o pagpadayag sa ilang gugma o pagpadayag sa ilang pagkausa. Ang Dios gusto sab nga ang tao mahimong iyang kapikas o buot sab siya nga ang tao sa samang higayon mahimong iyang mga anak. Buot siya nga ang tao mahimong asawa niya o buot sab nga mahimong mga anak niya nga magpadayag kaniya sa lapad nga paagi. Doon na siya matahom nga pagpadayag diha sa Dios tao nga si Jesus. Gusto siya nga mapadako kini og mapalapad kining pagpadayaga. Og mao kini hinungdan nganong nabuhi ta. Mao kini hinungdan gi lalang ta niya. Kini ang hinungdan nganong gitubos ta niya. O kini ang hinungdan nganong gianak ta niya pag-usab. Mao ni hinungdan gidala ta niya sa iglesyahanong kinabuhi sa pahiuli sa Ginoo. Ang atong pagkaan-niya tungod man sa iyang kabubuton sumala sa Bugna 4:11. O nagpasabot ka na sa daang kabuhatan. Ang kamatuoran nga gilalangta sa Dios tungod man og alang sa iyang kabubuton. Unya gitubos ta niya. Nagdaig ta sa katubsanan pag-ayo. Apan amguhan nato nga ang katubsanan dili man ang walay katapusang tumong sa Dios. Ang nagdaig ta sa katubsanan pag-ayo tungod kay kun wala kini dili ta mudangat sa tumong sa Dios. Apan daghan kay mga magtutuo nagdaig sila sa katubsanan apan naghunahuna sila nga ang katubsanan mao ang tumong. Dili. Ang katubsanan pamaagi lang nga kinahanglang buhaton sa Dios tungod sa pagrebilde ni Satanas o pagkahulog sa tao. Busa sa Lord's table talad sa Ginoo. Gikaon nato ang tinapay sa wala pa ta mo inom sa kupa. Ang tinapay nagrepresentar sa walay katapusang tuyo sa Dios nga siya mismo makasulod dinhi kanato ingon nga kinabuhi mag-anak nato pag-usab mo transforma kanato og mo pasama kanato og maghimo kanato nga iyang kapikas og hiniusang pagpadayag niya. Ug unya ikaduha niinom ta sa kupa naghulagway sa makatubos nga buhat niya nga naghimo natong angayan sa walay katapusang pamatigayon niya. Apan ang Lord's table sigon man sa iyang original nga intensyon. Okay? Si Pablo tao man nga nagkinabuhi sa kinabuhi nga nagtuman sa tuyo sa Dios. Og nahimo siyang sumbanan alang kanato niining butanga. Og makita nato kini nga sumbanan sa atong pakigambitay pagdugang apan ang sukaranong sumbanan mao nga si Pablo nagkinabuhi ni Kristo. Si Pablo wala nagkinabuhi ni Pablo. Nagkinabuhi siya ni Kristo. Nagpasabot gidumilian niya si Pablo. Aron ta makakinabuhi sa laing persona, dumilian gyud nato ang atong kaugalingon. Og si Pablo gihimo niya kini. Kusganon man siya nga tao, nasayod ta niana. Doon na siya kusganon nga taras. Dili man siya malumong nga tao. Apan gidumilian niya ang kaugalingon aron magkinabuhi ni Kristo. Og sa kapulihay si Kristo mao ang nagkinabuhi sa kinabuhing mutuman sa tuyo sa Dios. Dili ikaw o dili ako. Dili nato tanaw ng atong kaugalingon na doon natay kusog sa paghimo niini. Si Kristo ra, siya ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Siya ang halad nga sinunog, nagkinabuhi sa tibuok kinabuhi niya alang sa katagbawan sa Dios. Nitapion natong kamot ngadto kaniya, himuon nato siya nga atong paghalad.
Mao na to siya ingon nga atong pagkabugos, kay wala man tay pagkabugos apan bugos siya og naa siya sa sulod nato kung magkinabuhi ta niya. Kung magkinabuhi ta niya, magkakinabuhi ta sa kinabuhi nga magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Nining mubo nga pulong anhinata sa talamdan og ang uluhan nining unang mensahe. Ang unang mensahe giuluhan og adunay tulo ka punto. Masayod sa sentrong hunahuna sa Dios, una. Ikaduha, mobulig sa sentrong buhat sa Dios. O ikatulo, magkinabuhi diha sa Dios nung paghinigugmaay. Dinhi, doon na tayo tulo ka mga verbo. Masayod, mobulig, ug magkinabuhi. Mao ni atong hisgutan. Unsaon na to pagkinabuhi alang sa walay katapusang tuyo sa Dios. Kinahanglang masayod ta sa sentrong hunahuna niya. O kinahanglang mobulig ta sa sentrong buhat niya o magkinabuhi gyud ta diha sa Dios nung paghinigugmaay. Tingali kini nga kombinasyon ning tulo ka butang mo sorpresa kanimo apan pareha na dugtong kining tulo. Usa ni sila ka grupo. Una, dunay sentrong hunahuna sa Dios. Ang Dios doon na maging sa daghang hunahuna. Sama nimo og nako daghan mga tag mga hunahuna. Dili lamang kay usara. Apan tingali doon na gitay sentrong hunahuna. Og ang Dios naasab. Dunay dunay sentro sa matag hunahuna og matag lihok sa Dios. Og unsa kana nga sentrong hunahuna, makita nato kana niini nga talamdan. O ikaduha, doon na siya'y sentrong buhat. Doon na po siya laing buhat. Doon na siya mga sekundaryo nga mga buhat. Doon na siya'y pakapin nga mga buhat. Apan doon na sab siya'y sentro nga buhat. O ang sentrong buhat niya sumala man sa iyang sa sentrong hunahuna niya. Masayod nga nita sa sentrong buhat niya nan makabulig na dayon ta sa sentrong buhat niya. Kining duha may kalabutan kini sa atong pagkinabuhi diha sa Dios nung paghinigugmaay. Nganuman tungod kay sa katapusan ang bag-ong Jerusalem naaman didto ingon nga unibersohanong magtiayon na kinabuhi sa kinabuhing minyo sa eternidad. Nan kon mao nay atong atuan, kon mao nay atong tumong, kon mao nay atong dangtanan, og nagkinabuhi ta karon nga magtuman niya nan karon kinahanglan tang manaan ining pagkinabuhi sa Dios nung paghinigugmaay adlaw-adlaw. Una-una ko nga makalamdag kining tulo ka mga punto. Dinhi ta sa talamdan karon og ako ning basahon kaninyo. Mamulong unta ang Ginoo kanato. Okay, ang number 1, kung butang magkinabuhi sa kinabuhing magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios, kinahanglan masayod ta sa sentrong hunahuna sa Dios. Unsaon man nato pagsayo sa sentrong hunahuna sa Dios? Unsaon man nato? Doon na ray usa ka paagi. Mo kontak kita niya pinaagi sa pulong. Iya man gyud gipadayag ang sentrong hunahuna niya diha sa pulong sa Dios. Apan ang sentrong hunahuna niya labihan man ka lalom, labihan ka tulokibon. Nga nagkinahanglan sa tibok Biblia aron makasabot niini. Og nanginhanglan kini og kahayag og pinadayag gikan kaniya aron makakita unsa ang sentrong pinadayag sa Biblia. Dako man nga basahon ang Biblia, daghang mga butang, daghang mga
suplementong mga butang apan dunay sentrong butang niya na o kana nga sentrong butang mao ang sentrong hunahuna sa Dios. Doon na may daghang paagi sa paghisgot niini. Apan karon botong musulti kaninyo akon mo tan-aw mo sa pagsugod gyud sa Biblia o tan-aw ninyo ang katapusan sa Biblia, matino ninyo ang sentrong hunahuna sa Dios. Kabalo mo ang maayong magsusulat, musulat man sa ingon niini sa pagsugod gyud sa basahon, iyang hamutang mo sulti ka ninyo unsay gisulti aning basahona unya sa katapusan na say conclusion unya sa tunga-tunga kining basahona musulti ka ninyo unsay nahitabo tali nining pagsugod og sa katapusan, di ba? Ang Dios mo ilabing maayong magsusulat sa basahon una sa pagsugod sa Biblia gipadayag niya ang iyang tinguha. Unya sa katapusan sa Biblia gipakita niya kanato unsay porma ana niya na sa kahingpitan niini unsa may resulta. Og ang tanang naa sa tunga-tunga mao ang iyang Diosnong pamatigayon nga maghatod kanato niya ng tumunga gikan sa iyang tuyo sa sinugdanan og sa iyang tumong sa katapusan sa tunga-tunga niini mao ang pagpalakaw sa iyang pamatigayon. Busa unsa may makita nato sa pagsugod gyud sa Biblia human gyud sa paglalang sa Dios sa tao o sa wala pa ang pagkahulog sa tao. Mo basa ko ninyo gikan sa Genesis kapitulo 2 sugod sa bersikulo 18. Si Hiyuba nga Dios, ang Dios naglalang man ni Adam, di ba? Gilalang niya si Adam. Ang Hebrehanon nga pulong nga gigamit sa paghisgot sa paglalang ni Adam gipurma niya ang lawas ni Adam gikan sa lapok natong red clay. Unya ginhawaan siya sa gininhawa sa kinabuhi o si Adam nahimong kalag nga buhi. Dinhi na si Adam tao nga dunay dagway sa Dios, nga dunay pagkasama sa Dios. Apa nag-inusara. Ug ningon ang Dios sa Genesis 2:18 og ningon si Hiyuba nga Dios dili maayo nga mag-inusara ang tao. Buhatan ko siya katabang ingon nga kapikas niya. Karon giporma ni Hiyuba nga Dios gikan sa yuta ang tanang mananap sa kapatagan o tanang langgam sa langit. Maingon nga giporma ni Hiyuba si Adam gikan sa yuta mopod ang mga langgam. Ug gidala niya kini sa tawo aron makita unsay ingalan niya niini ug bisan unsay gingalan sa tawo sa buhing mga mananap kana maoy ngalan niini. Si Adam nagngalan sa tanang mga mananap. Og ang ginganlan sa tawo ang tanang hayop ug ang mga langgam sa langit ug ang tanang mananap sa kapatagan apan walay nakit-an nga katabang alang ni Adam ingon nga kapikas niya. O gipahinanok ni Hiyuba nga Dios ang tao og natulog siya. O gikuha niya ang usa sa iyang mga gusok o gitakpan niya ang unod sa dapit niini. O ang gusok nga gikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao gitukod niya nga babae. Sa pagdalang niya sa tao gipurma niya gikan adtong yuta. Apan dinhi sa pagpalugwa niya katabang ni Adam, iya kining gitukod. Gitukod niya ang babae. O gidala siya ngadto sa lalaki. Og niingon ang tao, karon kini ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Nganlan kini siyag babae
kay gikuha kini siya gikan sa lalaki. Wala man gay makapares nga mga mananap ni Adam. Ang katurang gihimo sa Dios gikan ni Adam ang mupares niya. O kini katingad-an kini nga pinadayag sa walay katapusang tuyo sa Dios ug tinguha sa Dios. Sumala sa iyang gikahimutan. Ug maghiskot patagdugang niini, si Eva wala man buhata gikan sa yuta, gikan siya ni Adam. Ang naara ni Eva, ang elemento ra ni Eva, si Adam. Ang katapusang duha ka kapitulo sa Biblia nitakdo sab sa unang duha ka kapitulo. Ang unang duha dunay intention o ang katapusang duha naa ang katumanan. O ang katumanan naa sa Bugna kapitulo 19. Kuning basahon nako ang bersikulo 7, ang kasal sa kordero niabot na. O ang iyang asawa nakaandam na sa iyang kaugalingon. O matud pa sa Bugna 21 o 22, kini nga pangasaunon. Siya ang pangasaunon sa millennium. Siya ang asawa sa eternidad. Kining usa ka libo ka tuig sa millennium sama man ni sa kasal, adlaw sa kasal. Sa Ginoo kaning usa ka libo ka tuig sama rag usa ka adlaw. Ang panahon sa millennium adlaw na sa kasal. Mahimo ra kang pangasaunon sa usa ka adlaw, human ana maasawa na dayon ka. Busa atol sa millennium, ang madaugong mga magtutuo mahimong pangasaunon. Dun human sa millennium, ang tanang mga magtutuo, sa universo mahimong asawa nga bag-ong Jerusalem. Unsa man ang naa nato sa katapusan sa Biblia sa Bugna 21 ug 22, mao ang pangasaunon alang sa kordero nga mao si Kristo. Si Adam hulagway man ni Kristo. Si Eva hulagway pod sa pangasauno ni Kristo. Busa karon nasayod na ta sa sentrong hunahuna sa tibuok Biblia. Giyon sa man sa Dios. Giyon sa man niya pagpalugwa. Kini nga kapikas, mao kini ang sugilanon, sa Biblia. O gipadayag kini ingon nga hunahuna o tuyo o intensyon sa Henesis, o gipadayag kini ingon nga natuman na nga tuyo sa Bugna. Okay, padayon ta og basa. Ang sentrong hunahuna sa Dios, pagpakabaton man ni Kristo nga pagpadayag niya pinaagi sa iglesia. Si Eva nagpadayag ni Adam. Gikan man siya ni Adam. Si Eva wala man magpadayag og lahi nga persona, kundi si Adam ra iyang gipadayag. Tungod kay ang inugumol ra gud ni Eva si Adam raman. Kini mas klaro gyud ang hulagway nimo og nako. Ang kalisdanan mao nga do naman tay gianak pag-usab nga pagkatao nga mo pares gyud ni Kristo ingon nga iyang kapikas. Naputay natural nga hulog nga pagkatao nga dili kayo mo takdo mo pares. Og aron ta makapadayag kaniya ingon nga kapikas niya, kanang hulog nga pagkatao kinahanglan nga mapulihan o madumilian aron si Kristo mapadayag. Ang sentrong hunahuna sa Dios mao nga mabatunan gyud ni Kristo ang iglesia nga lawas, pangasaunon, pagtubo o kapikas niya nga hiniusang magpadayag ni Kristo.
sa tibuok kasulatan, walay masintro, mahinungdanon, o importante pa ba niini? Busa ang lawas ni Kristo, mao ni ang kahupnganan ni Kristo nga mahimong pagpadayag kaniya. Apan ang lawas o ang pangasaunon, duha ni kaaspeto sa usa ka butang, sa usa ka bahin. Ang lawas nagpadayag kini ni Kristo ingon nga ulo. Apan ang iglesia si pangasaunon, dili lang pagpadayag ni Kristo, kundili kapikas sa ni Kristo. Matahom kini. Ang iyang lawas mao ang iyang pangasaunon. Ang iyang pangasaunon mao ang iyang lawas. Kining duha alang man sa katumanan sa walay katapusang tuyo niya. Ang usa alang sa lawas sa pagtuman sa gitinguha sa Dios nga makabaton og pagpadayag diha ni Kristo pinaagi sa iyang lawas. Doon na sa pagpadayag diha sa tinagsang Kristo nga matahuman. Apan gusto siya og hingpit pa nga pagpadayag ang kahupnganan ni Kristo. Mao kana ang lawas ni Kristo, og si Kristo nga gihulagwayan ni Adam gusto og kapikas nga mo pares niya diha sa gugma hangtod sa eternidad. Kana ang pangasaunon. Ang iglesia mutuman nining walay katapusang tuyo sa Dios. Ang sentrong hunahuna sa Dios, paghimo man ni Kristo nga tanan kanato, aron kita nga lawas ni Kristo mahimong hiniusang pagpadayag sa Dios diha ni Kristo. Kung buotang mahimong pagpadayag sa Dios diha ni Kristo, doon na ray usa ka paagi. Si Kristo kinahanglang mahimong tanan alang kanato. Sa hulagway si Adam, tanan man alang ni iba. Kung walay Adam, walay iba. Kini gyud siya. Si Kristo mahimong tanan alang kanato. Og nakinahanglan kini og proseso kahikayan. Kristo kinahanglang mahimong kinabuhi nato. Sama sa Colosas 3:4, kabalo mo tulo ka gamayng pulong sa Colosas 3:4 ang makasumada sa tibuok walay katapusang tuyo sa Dios. Kini ang tulo ka pulong. Kristo atong kinabuhi. Sa si Kristo nga atong kinabuhi. Karon, kinabuhi ta sa kinabuhi nga magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. O walay laing paagi. Makapadayag lang ta kung unsa ta, kung natural ta nga tao, bisan pag unsay buhaton nato, ang mapadayag kanira yung kung unsa ta. Dili na siya malikayan. Bisan pag imo tingali mapugnan sa temporaryo, paabuta lang ng hustong sirkumstansya. Madayag ra gyud pud og unsa ka. O kung unsa ka, mo ra gyud punay mapadayag. Si Kristo kinahanglang mahimong atong kinabuhi. Kung butang mahimong pagpadayag niya, si Kristo kinahanglang gyud mahimong tanan alang kanato. Sama nga si Adam, tanan man alang ni iba, ni pares siya kaniya. Ni pares siya, angayan siya kaniya. Nagpadayag siya kang Adam. Okay, mo padayon ko og basa. Tuyo sa Dios, iumol si Kristo nganha sa pinili og tinubos niyang katawhan aron mahimong kinabuhi nila og mabatunan sila nga hinausang pagpadayag aron mapadayag ang Dios diha ni Kristo pinaagi nila. Kinahanglang iumol si Kristo nganhi kanato. Ngano man, tungod kay naa naman ko'y nakasulod nato. Kung buot na kong sudlan ning basuha og tubig, dali ra kaayo. Tungod kay
Ang baso wa man ni pagbuot, wa pud ni sulod. Basiyo man ni nga baso. Butangan ako nig tubig. Di na kinahanglan ako pang ibuhat pa ning tubig aning basuha. Ako ra gyud ning isulod diretso ang tubig aning basuha. Apan aron ang Dios makapaambit og Kristo nga na nimo og nako, dili ingon ni ana ka sayon tungod kay una sa tanan doon na may nakasulod sa baso. O ikaduha, kita nga mga sudlanan doon na putay pagbuot. Busa gikinahanglan ang kahikayan nga malambigit niini aron ang Dios makaumol og Kristo nganhi kanato. Og gihulagway kini sa Episo sa kapitulo 3. Kini nga kahikayan ginganlan kini og pagbalay ni Kristo sa atong mga kasing-kasing. Sa dili pa makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing, kinahanglan maligunan uban sa gahom pinagi sa espiritu nganha sa tao sa sulod aron masayod ta sa labaw nga gugma ni Kristo. Daghan pa gyud ang gikinahanglan aron si Kristo makabalay sa atong kasing-kasing. Apan akong ipakita kaninyo, bantay nga ang Episo 3 nagdugtong kini sa pagbalay ni Kristo sa atong kasing-kasing og pagkaila sa labaw nga gugma. Di ba kini Dios nung paghinigugma ay man? Pusa, mao kanay gusto niyang buhaton, mao ang pag-umol ni Kristo nganhi kanato og sa kapulihay kini mo'y maghimo kanato nga pagpadayag ni Kristo. Kabalo mo pananglit, ang Ebanghelyo nag-ingon, gikan sa kadagaya sa kasing-kasing, musulti ang baba. Unsay naa sa imong kasing-kasing, mo ginay imong ikasulti. Og sa giingon na nako, tingali imo paning mapugnan sa kadali, apan sa kapulihay imo ra gyud ning isulti ang naa sa kadagaya sa imong kasing-kasing aron ang atong pagpamulong mopadayag og Kristo, aron ang atong pagpamulong mangalagad og Kristo, aron ang atong pagpamulong makristo gyud, kinahanglan si Kristo mopuno sa atong kasing-kasing. Nan kon mamulong nata gikan sa kadagaya sa atong kasing-kasing, unsa may mugawas? Kristo. Si Kristo ang mugula. Okay? Padayon ko og masa. Tinguha sa Dios nga makabaton og grupo sa mga taong nasagol ni Kristo, na transforma ngadto sa dagway ni Kristo og natukod pag-usa diha ni Kristo. Isip hiniusang lawas nga kasudlan niya o magpadayag niya. Kini nga kahikayan, kinahanglan kini o kahikayan aron kaumol sa Dios si Kristo nganhi kanato. Kini nga kahikayan mahulagway kini sa linangkob nga paagi. Ingon nga usa ka butang. Kini ang pagtransforma. Ang pagtransforma kinahanglan gyud nga mahitabo. Mao kini gikinahanglan aron ta dili na makapadayag sa atong kaugalingon, kundi magpadayag na ni Kristo. Kinahanglan gyud ang pagtransforma. O ang pagtransforma, pagkausab man. Hatagan mo nako o mubo nga kahulugan. Ang pagtransforma, pagkausab kini sa gawas. Ang Grigong pulong metamorphosis, nagpasabot kini og pagkausab sa porma. Dayag kini nga pagkausab. Apan paminaw, dayag kini nga pagkausab nga resulta sa sulodnon nga pagkausab. Dili lang kini dayag nga pagkausab. Busa na usab na ta nga resulta sa sulodnong pagkausab.
O hatagan mo nako og duha ka sanglitanan gikan sa kinaiyahan niining pagtransforma. Ang usa kining caterpillar ulod, kining maot buhokon nga ulod, naara gyud sa yuta. Pero tigyong maota, di man gyud kaganahan muhikap anang ulod, caterpillar. Wala gyoy gustong muhimo ana nga yang buhi, no, yang pet. Kini nga caterpillar ni sulod ni siya sa kukon, og kanang kukon naghulagway na sa kamatayon. Naanay siya sa sulod sa kukon sa taas nga panahon. Wala ko masayod unsa gyud ka dugay katong ulura nga kinahanglang magpabilin diha sa kukon apan hulagway kini sa pagsulod sa kamatayon o pagpabilin sa kamatayon ni Kristo. Hangtod nga usa ka adlaw niana mga libangbang ni gula man sa kukon naghulagway sa pagkabanhaw. Samtang ang ulod naa sa kukon, wala magyud kay nakita nga unsay nahitabo. Doon nagyud daghang nahitabo apan walang kakita. Nahitabo to tanan sulod sa kukon. Sama sa atong inadlawng kinabuhi, sama sa atong kinabuhi sa pamilya, sama sa atong trabaho. Daghan mang nahitabo. Mayon mga mura mag walay nahitabo. Doon nagidaghang nahitabo. Ang natural mo kinabuhi, kining daang kinabuhi, gibutang ni sa kamatayon. Si Kristo giumol nga na kanimo og natransforma ka. Of course, nakinahanglan po ni og pagbulig yun. Ang atong pagbulig sumala sa 2 Corinto 3, mao man ang pagsudong sa himaya sa Ginoo. O buot na kong ipakita kaninyo sa 2 Corinto 3, ang unod konteksto sa bersikulo 18, ato man kanunay kutloon ang bersikulo 18, angay po ni siyang kutloon gyud. Kanira man bersikuloha naghiskot nining pagtransforma. Apan ang unod mao kini sa dihang mabasa ngani si Moises magpabilin ang taptap sa ilang kasing-kasing. Apan muliso ngani ilang kasing-kasing sa Ginoo makuha ang taptap. Unya kitang tanan bansanaw nga wala mataptapi nagsudong og nagpasumbalik. Unsaon man nato pag sudong sa himaya sa Ginoo? Tan-aw ta sa himaya sa Ginoo mga balaan pinaagi sa pagbasa sa pulong. Mao nay unod gyud dito. Pulong kana sa Dios. Di nato makita ang naong ni Hesukristo. Aniana madawat nato ang paglamdag sa pulong sa Dios nga nagsidlak og Kristo nga ni kanato og naghulad sa dagway nga ni kanato. Kinahanglan tag panahon adlaw-adlaw. Nagtrabaho man ta bisan unsay atong gibuhat, nanginahanglan tag panahon adlaw-adlaw diha sa pulong sa Dios. O wala na ko ipasabot nga ni basa ko MR karon. Ang akong gipasabot mo nga ni mukontak sa Ginoo sa persona diha sa pulong. Bisan sa gamay lang nga panahon adlaw-adlaw. Nagtrabaho man pod ko sa demanding kayo nga trabaho. Pipila ka mga tuig. Nasayod ko nga si Barry Albert pod. Nasayod ko nga hagit kyo, no? Challenge kyo. Ngita gyud ko paagi nga mo basa. Akong kasagaran gihimo dito sa opisina. Kasagaran sa mga tao mo gawas man aron maniud to. Apan ako magbalon ko. Ug unya mo kaon ko kadali sa akong paniud to og magpabilin dito sa akong lamisa og mo google og panahon akong sirad-an tong pultahan og mo google kog oras diha sa pulong. Kay busy man ko. Inig uli pud nako sa balay.
Kay kabalo minyo man ko na ako'y mga anak, na mga tigom, na iglesyanong kinabuhi, dunay pag-alagad. Mangitaon gid ako ang panahon. Sa mo mga igsuon, unsa kani atong higugmaon, mangita gitag panahon para ana. Kung imo nang gihigugma, no nagi kay panahon. No nagi kay panahon kanunay anang imong gihigugma. Ang padayon ta kini ang paagi sa pagtan-aw kaniya, pagsudong kaniya. Tan-aw taniya ingon nga espiritu. Ang nagtransforma nga espiritu. Asa man siya? Naa siya sa pulong. Ang espiritu nga nagtransforma kanato mao ang pulong. Na padayon kog basa si Kristo nga pagpadayag sa Dios ug ang iglesia nga lawas ni Kristo mao'y nag-umol sa sentrong hunahuna sa Dios. Nabalo mo unsa ang sentrong hunahuna sa Dios? Si Kristo ug ang iglesia. Busa mahimo unta puning sentro nato, sentrong hunahuna nato. Unsa may imong sentrong hunahuna diha? Imo bang trabaho? Unaot nga dili. Ang imong trabaho mahimo ng hunahuna, kinahanglang mahimo po ng hunahuna gid nimo, apan dili na mo sentrong hunahuna gyud. Mo sulti ko nini sa dili pa ko magpadayon, unya mo padayon kog basa. Kabalo mo mga balaan, isip mga working ones, makat-on gyud ta sa pag-prioritize sa atong oras tungod kay kabalo mo, wala man ta igo-igo nga panahon, di ba? Sama anang i-prioritize nato ning atong panalapi kay wala man pud tay unlimited nga finances, no? Limitado man tanan ang atong panalapi. Limitado atong oras ug limitado atong kusog. Busa atong katunan ang pag-prioritize niini. Sa piho, tulo ka dagkong butang ang kinahanglang unahon nimo. Una, ang kinabuhi nimo sa kaminyoon o kinabuhi sa pamilya. Ikaduha, ang imong pagtrabaho, ang imong panginabuhi. Giunsa nimo pag panginabuhi. O ikatulo, si Kristo o ang iglesia. Karon, unsa man giuna aning tulo ka butang? Makasulti lang ko ninyo niini. Kabalo ko unsay una gyud. Iyon sa unaha pangita ang gingharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong o kining tanang butanga idugang ra ka ninyo. Ang gingharian sa Dios mao ang iglesia. Ang iyang pagkamatarong mao si Kristo. Tinguha una si Kristo ug ang iglesia. Unaha gyud si Kristo ug ang iglesia sa imong kinabuhi, sa imong panahon, sa imong schedule, sa imong panalapi, ug ang tanan idugang ra kanimo. Og bot kong mo sugyot kaninyo nga ang ikaduhang priority human ni Kristo og sa iglesia mo ning kinabuhi sa kaminyoon o pamilyahanong kinabuhi. Tungod kay nahimo man kang suod na gyud nga kabahin ni Kristo og sa iglesia. Ang ikatulo kining atong trabaho. Unsa may atong gibuhat aron makakitag panginabuhian. Makakita man kaglain kong trabaho. Apan di na kakita paglain pang makaminyo pag utro. Naa naman ang naagid nimo. Di na kakita paglain. Sa tubangan sa Ginoo, doon na gid unta tay determinasyon at tubangan sa Ginoo ug doon na gid desisyon at tubangan sa Ginoo. Unsa man ako pag kinabuhi sa akong kinabuhi. Mao mi kini atong gihisgutan mga balaan. Naghisguta sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Unsa may gipasabot niini? Nagpasabot kini unsa may imong giuna. Kinahanglang ma-practical ta. Dili ta mag-espirituhanon kaayo, no? Unsa may una sa imong paggasto sa imong panahon. Unsa may una sa imong konsiderasyon sa imong hunahuna. Unsa may una sa imong pag-ampo. Unsa may una sa paggasto anang imong kwarta.
Mo ni atong gihisgutan. Okay? Mo padayon ko. Si Kristo nga pagpadayag sa Dios o ang iglesia nga lawas ni Kristo. Kini ang sentrong hunauna sa Dios. O kini ang kinadak-ang misteryo sa universo. O kung dili ta makasabot ning misteryo ha, dili ta masayod sa kahulugan sa universo o sa tawhanong kinabuhi nato. Ang kahulugan sa atong kinabuhi dili man ang makakitag panginabuhian. Ang dili ning paghakop og mga kadato. Ang kahulugan sa atong kinabuhi dili man makabaton lang og maayong kaminyoon o pamilihanong kinabuhi. Ang kahulugan sa atong kinabuhi mao si Kristo og ang iglesia. Og ang Dios gigamit ning ubang butang, ning ubang mga butang, atong trabaho, ang atong kaminyoon, ang atong pamilya, bisan iglesyahanong kinabuhi, gigamit niya kining tanang butanga. Sumala sa Roma 8:28 nga masig katabang alang sa ikaayo aron mapasama ta sa dagway sa panganay ng anak sa Dios ug mahimo siyang panganay sa daghang magsuon. Apan musulti ko kaninyo, bisan ang mga dili magtotoo mukutlo man sa Roma 8:28. Min sila nga ang tanan alang gyud sa ikaayo. Ang tanang nahitabo tungod man sa hinungdan. Dili. Masikatabang ang tanang butang. Niadtong mga nahigugma sa Dios. Amo ni pagkinabuhi diya sa Dios nung paghinigugmaay o gitawag sumala sa iyang tuyo. Kini ang pagkinabuhi nga magtuman sa iyang tuyo. Unya ang tanang naa sa imong kinabuhi sigkatabang sa pagtuman niini. Ang Dios doon na sa laing kahulugan aning maayo. Mayon ta nga na-promote ko. Na-promote ko. Masikatabang yun ang tanan alang sa ikaayo. O naminyo ko. Doon na ako'y mga anak. Ang kahulugan sa Dios sa maayo, doon na sa ikaw galingong diksyonaryo. Wala niya gamitan ang atong gigamit. Ang iyang diksyonaryo, mao ang Biblia. O kung tanaw nimo ang maayo diha sa Biblia, hatagan mo nako sa kahulugan. Ang tanan nga mo conform pasama nimo sa dagway sa panganay anak sa Dios, mao nay maayo. Ang tanan gani nga dili mo pasama nimo sa dagway sa panganay anak sa Dios, dili na maayo. Mao nay kahulugan sa Dios sa maayo. Ni ba nakita? Kung unahon nato si Kristo o ang iglesia, masikatabang gyud ang tanan sa pagbuhat alang niya ng tumunga. Mo padayon ko ang sentrong hunahuna sa Dios nung hunahuna mao ang dawaton gyud nato nga buhing mga sudlanan nga kasudlan sa Dios, ang Dios diha ni Kristo nga atong kinabuhi og sangkap sa kinabuhi. Nga transformahon gyud ta aron mahimong bulawan, pirla og hamiling mga bato. O nga tukuron kita pag-usa isip buhing lawas, buhing kapikas nga mahiangay ni Kristo. Ang bagong Jerusalem natukod man sa natransforma nga hamiling mga bato. Dili natural nga mga material, kundi natransforma nga materialis. Nalimot day ko nga limot ko paghatag ninyo laing ilustrasyon sa transformasyon, pagtransforma. Yun sa man pagka purma aning hamiling bato. Kabalo mo kaning diamante nagsugod ni siya sa usa ka piraso nga itom nga uling. Yun sa man aning maot na dili sihag itomon nga uling. Yun sa man kini
pagka himong matahom o sihag nga diamante unsa may kahikayan. Tulo ra ka butang. Taas kayo nga panahon. Daghan kayong kainit o daghan kayong mga pagpiga. Di ba mo ka na imong inadlawng kinabuhi? Kainit o pagpiga sa taas nga panahon. Apan kana mo patransforma sa natural nga material nga mahimong transforma nga material nga mahimong bag-ong Jerusalem hangtod sa eternidad. Ikaduha, kung magbutang magkinabuhi, Roman numeral 2, kung butang magkinabuhi sa kinabuhing magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios, mo bulig gyud ta sa sentrong buhat sa Dios. Usa ang unang punto mo nga masayod ta sa sentrong hunahuna sa Dios, may kalabutan kini sa atong pagkakita. O gunya, base sa atong pagkakita, base sa pinadayag kung unsay gusto sa Dios, mubulig na taniya. Ang pagbulig, may kalabutan kini sa atong pagbuot. O mo na akong gihisgutan sa pipila ka minuto ang milabay. Dili kita moingon nga mo pasumangil ba nga wala tay pagkontrol sa atong kinabuhi. Doon naman tay bugos gid nga pagkontrol ba? Nga wa man ta takabalo kung unsay akong matrabaho, dili na pulos ikaw man gyud mamili pud sa trabaho. Kung paminaw nimo dili ni angay nimo mangita ng pugkaglaing trabaho. Sa ato pa gamito na to atong pagbuot nga mamili aron makakinabuhi ni kinabuhi nga mubulig sa sentrong buhat niya. Daghan magbuhat ang Dios, lakip na. Ang kabuhatan dako man to nga buhat niya. Apan karon sa panahon sa iglesia, dili lang usa ka buhat ang gibuhat sa Dios. O ang katawhan sa Dios daghan po gibuhat. O nakadaig ta ni ana, nagdaig ta sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa pagtudlo sa kamatuoran, pagpangatiman, nakadaig na nini mga butanga. Apan kung mingon ka, unsa man ang sentrong buhat di ay sa Dios? Unsa man gyud ang kanang gusto gyud niyang buhaton? Well, ang sentrong buhat niya mao ang pag-umol ni Kristo mismo nganhi kanato. Dili kining mga kalihukan lang sa gawas. Wala ko maingon nga dili ta mobuhat ang mga buhata, kinahanglan ta nga ipalakaw na to ang gitudlong paagi sa Dios. Kinahanglan mga anak tag espirituhanong mga anak, kinahanglan mga timan og mga tao, kinahanglan mo propesiya, kinahanglan ta niining dayag nga mga kalihukan. Apan ang akong giingon mao kini nga Google ba ta og panahon aron ang Dios makapatuman sa iyang sentrong buhat. Usa ka butang kalabot sa time management, kalabot sa pag-schedule, mao nga ang tanan nagkinahanglan og panahon, oras. Ang tanan nagkinahanglan gyud og panahon. Kinahanglan panahon ang pagsangyaw sa ebanghelyo, nagkinahanglan panahon ang pagpangatiman sa mga tao, nagkinahanglan og panahon sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang tanan nagkinahanglan gyud og panahon. Unsa man kadako nga oras ang atong i-Google, nga tugutan ang Dios nga mo patuman sa sentrong buhat niya. Kini ang pangutana. Kabalo mo, sa sugilano ni Marta o ni Maria, si Marta naokupahan man siya sa mga kalihukan, mga buhat. Si Maria, kabalo siya unsaon pag-undang, paghunong. Unsa ka maayo nga makatunta nga mo hunong. Hunong siya sa tanan, yan, lingkod ra sa tiilan sa Ginoo o naminaw kaniya. O gitugutan siya nga makapamulong nganhi kanato o makabuhat sa iyang kaugalingon nganhi kanato. Mo ni atong gikinahanglan. O
Doon lagi panahon sa paghimo niini. Tungod kay naginahanglan magyud og panahon. Andi ta makaingon nga bukas mi ko sa Ginoo sa bisan unsang orasa makahimo siya ni ana. Well, kung kanunay tang busy sa ubang butang, bisan aning maayong butang, bisan pa ning positibong mga butang sa iglesyanong kinabuhi. O labaw pa gani, kung kanunay tang na busy sa mga butang sa yutanong mga butang, walay oportunidad kahigayunan ang Dios. Tungod kay kinahanglan man tang gid mohunong. Mo Google man kita og panahon. Kabalo mo? Kinahanglan gyud og panahon kay nakigsulti man gud ta aning buhi nga persona. Hatagan nato siya igo-igo nga panahon ug atong tagaan pud ta atong kaugalingon og panahon nga dunay akto og tinuod nga pakig interaction matag adlaw. Wa ko kabalo unsa na ka taas o sa kadugay, wa ko masayod. Apan nasayod ko niini, kinahanglan gyud nig panahon. Kinahanglan siya og panahon. Murag di gina ni mahimo nimo sa 5 ka minutos. Busa sa atong inadlaw nga schedule, sa atong sinimana nga schedule, kinahanglan kini nga matukod, no, maugmad. Mo Google ko og personal suod, mabination nga panahon uban sa Ginoo. Unsa man ka dugay, unsa man ka taas nga mahimo nimo kini. Mahimo ba nimo sa 10 minutos? Well, kanang 10 minutos, arang-arang na lang gina sa wala. Naglaom ko nga mas mo taas pa. Ayaw pa apan ayaw himuha nga wala gyud, no, zero. Ayaw palabya gyud ang adlaw, ayaw palabya ang semana nga wala ka ingon niini nga panahon uban sa Ginoo. Kay kun dili, labay ra na atong kinabuhi, maglabay ra ang mga katuigan, matingala ta, unsa may kahulugan ani kong kinabuhi, unsa may akong na human, na kinabuhi bagi ko sa kinabuhi nga magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Kani tanan nagagad ra gyud nimo. Naa ra gyud na sa imong pagdumala. Busa desidir na. Maghimo ka og schedule, pagplano. Plano ko nga mo Google og panahon uban sa Ginoo adlaw-adlaw. Ang mga usab baning plano, do naman ko'y mga butang nga moabot. Apan labing minus mo plano ta adlaw-adlaw. Mahimo kining kabahin sa atong inadlaw nga kinabuhi. Mahimo gani ning prioridad sa atong inadlaw nga kinabuhi. Usahay, ganahan kong mo sulti lang sa Ginoo. Ginoo, daghan man kog buhaton karong adlaw. Apan ang labing importanteng butang nga kinahanglang buhaton nako. Kung humanon gyud kay kun dili ni matuman, bahala di matuman tong laing ubang butang. Apan kinahanglang buhaton nako karon. Ang labing importanteng butang mao nga Ginoo. Nang kinahanglan ko nining panahon na uban kanimo aron ka makapamulong kanako ug ako makapamulong kanimo aron makabuhat ka sa imong kaugalingon nganhi kanako. Kini gyud ang prioridad. Una, ang nagdumalang pananawon sa Biblia mao ang tulos sang Dios nga nagbuhat sa iyang kaugalingon nganha sa pinili ug tinubos niyang katawhan ingon nga kinabuhi aron masurupan og matuhupan ang tibuok nilang pagkatao sa Diosnong Trinidad. Amen. Kana ang tibuok Biblia. Imo na to ning praktikal sama sa gingon nako. Ayaw himo ani nga punto lang nga dihas naas talamdan. Kung kini ang nagdumalang pananawon sa tibuok Biblia, maayod nga mo Google og panahon uban sa Ginoo bahin niini. Kay kini mang butanga nga ang tanang ubang butang para niini. Ang walay katapusang tuyo sa Dios pagbuhat man sa iyang kaugalingon kanato ingon nga atong kinabuhi og tanan aron himuon nato siya nga persona nato, ikinabuhi siya o ipadayag siya. Mao kana iyang pamatigayon. Ang pamatigayon niya mao ang pagpatuman sa iyang tuyo.
na focus ang walay katapusang tuyo sa Dios sa sentrong buhat niya. Ang sentrong buhat sa Dios. Unsa man ang unsa may gipunting sa pamatigayon sa Dios. Na kini sa sentrong hunahuna sa Dios. Na focus kini dili sa gagmay nga mga butang. Na focus kini sa sentrong butang. Ang sentrong buhat sa Dios, ang bugtong talagsaong buhat niya sa universo, pagbuhat man sa iyang kaugalingon diha ni Kristo nga na sa pinili ug tinubos niyang katawhan, ang mag-usa sa iyang kaugalingon kanila. Ang tuyo sa Dios pagbuhat man sa iyang kaugalingon kanato, paghimo sa iyang kaugalingon diha sa Dios trong Trinidad niya nga mga elemento nato sa sulod. Kining tuyua ang sentro sa universo og bulag ning tuyua dili lang nga ang atong tawhanong kinabuhi walay kahulugan. Bisan ang atong Kristohanong kinabuhi walay kahulugan. Unsa may kahulugan niini? Nga doon natay kalipay, masadya ta. Bulag niining sentrong buhat. Bisan ang atong Kristohanong kinabuhi walay kahulugan. Busa, niyon kini, magkinabuhi gyud ta sa kinabuhi nga hinalad alang sa sentrong buhat sa Dios. O mahimong tao nga mobulig sa Dios sa sentrong buhat niya. Mo ni si tibok punto, mobulig. Kabo sa espiritu, putlig kasing-kasing o kinabubutong magpapuno sa tulosang Dios kanang tawhana, isip sulod niya. O kanang kinabubutong mapapuno sa Dios ng ingon nga sulod nato, nagpasabot nga kinabubutong tang mabasiyo sa ubang butang nga nakasulod na nganhi kanato. Munang niyon ko nga mugugol gyud kag panahon uban sa Ginoo aron sa paghabwa sa ubang butang o hatagan siya panahon sa pagdugang sa iyang kaugalingon. Dunay kahikayan gyud nga nalambigit niini. Roma numeral 3 makalipay nga punto, kung butang magkinabuhi sa kinabuhing magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios, magkinabuhi gyud ta diha sa Dios nung paghinigugmaay. Amen. Kana ang tumong tungod kay kinabuhi man ta sa Dios nung paghinigugmaay hangtod sa eternidad. Mao kanay mabilin ra sa katapusan kining Dios nun nga paghinigugmaay. O ang tibuok Biblia sugilanon man sa paghinigugmaay. Nakadungog na tagdaghang mga mensahe bahin niini. Apan mao gini, Dios nung paghinigugmaay kini. Sugilanon sa gugma ang Biblia sa labing putli o labing balaang kahulugan niini sa unibersohanong magtiayon. Sa Dios diha ni Kristo nga pamanhunon o sa tinubos nga katawhan sa Dios nga pangasawunon. O kini nga matahom o klaro kayong balaknong hulagway sa paghinigmay ni Kristo nga pamanhunon. Kung ano ko'y sugyot ninyo kung nabugnaw na ning paghinigugmaaya na pagugol mo panahon sa awit sa mga awit. Pag ampo yampo ang awit sa mga awit. Makita nimo ang imong gugma madagkutan na sa mo init na sab. Kung awit sa mga awit matahom og klaro kayong balaknong hulagway sa panhigugmaay ni Kristo nga pamanhunon og sa mga hinigugma niya nga iyang pangasaunon ang awit sa mga awit. Ang hisgutanan sa awit sa mga awit mao ang kasaysayan sa gugma sa maayo kaayong kaminyoon nga nagpadayag sa nag-uswag nga pagsinati. Mga igsoon, ang Dios ng paghinigugmaay sama kini sa tawhanong paghinigugmaay, nag-uswag kini nga pagsinati. Kinahanglan kini nga muuswag kay kun dili ni muuswag muhunong man kini, maundang, matapos kini. Sama kini sa courtship ba nga wala gid musangko sa pagminyo. Kinahanglan dunay gyud makanunayon nga pag-uswag sa awit sa mga awit. Doon na may upat ka mga hugna niining Dios nung paghinigugmaay. Mas maayo niyo kining basahon. Sudla kining upat ka mga hugna. Apan paminaw ni ini ang gugmara
mo'y makaamping nato sa hustong relasyon nato sa Ginoo. Mo ni gihatagan nato pagtagad ning butanga ang gugma ra. O unsa may gipasabot nga mahigugma sa Ginoo? Mao sulti ko kaninyo, nagpasabot kini og labing minos 8 ka butang, tingali doon na pay dugang niini apan labing minos 8. Una, ang mahigugma sa Ginoo mao ang pagdaig kaniya. Ato siyang gi-appreciate. Ikaduha, atong ipatumong ang atong pagkatao ngadto kaniya. Ikatulo, bukas ta kaniya nga walay pagpanagana, bukas ra kita kaniya. Ikaupat, nagpahimulos ta kaniya. Ikalima, ato sa hatagan nato gihimo siyang una sa tanang butang. Una siya sa atong panahon o sa tanang ubang butang. Ikaunom, mahigugma kaniya mao ang mausa kaniya. Ikapito, ang mahigugma niya mao ang pagkinabuhi niya. O ikawalo, ang mahigugma niya ang pagkahimo mang siya diha sa kinabuhi o kinaiya o sa pagpadayag. Kini ang lalom nga kahulugan sa paghigugma sa Ginoo. Dili kini pag-ingon lag Ginoong Hesus nahigugma ko nimo. Bisan maayo namang gina nga pagsugod. Ginoong Hesus nahigugma ko nimo. Apan kini ang gipasabot sa paghigugma sa Ginoo. Mahigugma kita sa Ginoo sa alang sa iyang interes o sumala sa iyang paagi sa iyang tumong. Kuning nabasa di ay no. Stress ang gugma sa Dios mo ay nagpapangandoy niya nga mausa, masagol og matagi kanato. Ang Dios nadasig siya sa gugma nga buot siyang mausa kanato, masagol nato og matagik nganhi kanato. Og sa maorasab nga gugma, kining maorang gugma sa sulod nato nga nagpapangandoy nato nga mausa, masagol og matagi kaniya. Ang gugma maoy motive. Nahigugma ta sa Ginoo kay siya may unang nahigugma nato. Kung wala pa mahigugma ang Ginoo kanato, kung wala siya magpaambit sa iyang gugma nganhi kanato, wala gid unta tay atua. Wa gid tay atua nga ikahigugma nato kaniya. Nahigugma ta kaniya tungod kay nahigugma man siya kanato. Naa kana sa unang Juan 4:19 ang atong gugma, pagsanong lang sa iyang gugma. Kung wala pa ang iyang gugma, wala gyud tay gugma. Apan ni tubag lang ta sa iyang gugma. Bisan sa awit sa mga awit, ang magtitunguha nag-ingon, daniha ko. Kung dili siya mo dani nato, dili man ta mugukod niya. Kinahanglan ta niya nga mo dani kanato. Kinahanglan siya nga mo higugma nato. Maingon ko pag-usab, imugugol kitag panahon uban kaniya. Aron madanita niya ug unya makatubag na ta niya o makapursiger kaniya. Aron ma-maintinar og maugmad ang unang gugma nato sa Ginoo, magkinabuhi kita sa iyang atubangan, ingog mga sudanang bukas kaniya, nahigugma niya, nagdawata niya, nagpahimulos niya, nagpapuno niya, o naghimo niyang tanan nato, og nagpabuhat niya sa tanan sa sulod nato, pinaagi nato og uban nato, aron matuman ang walay katapusang tuyo sa Dios. Ingon gid niya niini. Og mayon ko pag-usab, kung mahigugma bitaw ta og tao o usa ba ka butang, kanunay gitang naay panahon alang niana.
Laktawan man ganin nato ng kaon. Di man kita matulog. Buhaton gyud nato bisag unsa pa na. Basta kay doon natay gihigugma nga tao o butang ba. Buhaton gyud nato ang tanan aron sa pagbato ni ana. Maunta kini alang kanatong tanan. Kini ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga magtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Okay? Dinhira ko kutob aron doon natay panahon alang sa dugang pang pag-sharing.